naman si Langga oh. Ara man si Palangga. Ara. Ara si Laisa oh. Ara si Laisa oh. Ara ay mo na oh. Ikaw na oh. Ikaw na. Oh, ikaw. Ikaw na. Ikaw na. Oh. Oh, ano si Laisa oh. Hello. May buntag. May buntag. Huh? May buntag. Hello. Anak ko. Ate Angel. Si Ate Angel karon dito. Huh? Buntag, ma'am. Kamusta? Wala di kay gatas. Kamusta mo, Tete? Kusog daw din naman pero wala kayo gatas. Ay, wala pa kayo kay gatas? Sige lang, padidihan lang ang padidihan mo. Gawas naman yung gatas, ha? Kanay, mo gawas pa. Kanay, mo gawas gatas. Nakakapigilan mo yung lagi ayo. Sige lang, itakuan na saya, ha? Inom mo sa natalak, ma'am. Ganyan na kung natalak. Ito di ka nasabaw-sabaw. Sabi saya gali. Sige. Wala pa man nila newborn, ma'am, no? Karon pa yata. Kaya sa kanil, may sakit ko, an? Kaya sa manili, anak?